nga nimo? Rowen? Pila edad nimo? Ha? 16, ganyan yun ka, 28. Ano ba? 28. Kaila ka aning Crystal Joy Abarquez? Kaila ka niya? Wala? Dili ba nimo ni parente or kaliwat? Ha? Focus ma'am. Ingon man kaganiha kaliwat nimo. Kaliwat nimo ni si Crystal, sir? Nagkakuyog ba mo aning Crystal? Hmm? Nagkakuyog mo? Sir, tinuod ba ni ang pasangil nga ikaw kuno ang gabuhat atong krimen? Ni patay ni Crystal? Tinuod to? Kanos ang mulas kakita ni Crystal? Or nagkakita ba mo? Wala. Pero nitabang kag pangita ni Crystal. Unsa man ning hitabo sir nga ikaw may gitudlo nga kuan nibuhat ko no? Kuan lang, ano lang, unsa lang mensahe nimo sa pamilya ni Crystal? Ito, may memo dali mo. Gusto di pangalan mo?